Eh gwapo kay ning animal, kung babae lang dali ra kay kailis. Ang iyang trabaho tig-ibot og ngipon. Siya si Dingdong Dintis. Kay Pakboy kaning bataa. Lima ka buok anak, sila laig mama. Ayata garaa, pero lain-lain pug papa. Pero ang kabantay, nga inigtabyog nimo sa duyan ang bata murag mohilak mo katawa. Naglibog ko kinsa iyang papa. Kay unsaon pagkapareha nga ang bata Pinoy rag itsura niya, ikaw hapit na machihuahua. Nyara nyara. Nyara hap. Hapit na machihuahua. Unya, wa ko manaway nimo. Pareha tag batignaw. Ang diferensya lay lahi. Kaya ang pagkabatignaw na ko mirox, alipin lang ikaw hari-hari. Kay kibahan na mumuda.